makaibulungang tubag sa mga pangutana. Bisan kini, di masabtan. Nanong po na ibag yun? Bayot lagi dayon pa sa nginyoy. Importante na ay tubag sa pangutana. Maunang kamo diha. Tugpa na! Tubag sa pangutana. Tugpa! Tugpa! Kapo, oras na to, alas 7:27 na sa kagabi noon. Pabati na mo, taod-taod kapwa ha. Sa mga gusto makadaog og 100 pesos worth of load. Ipanukad na ang pag-text ka nato. Load hang space ng imong kompletong pangalan, space ng imong kompletong address. O i-send ka nato sa 0910-10-85215 kapwa. Taod-taod ato na siyang pag-ililahon. Mahimo nga imo na siyang panukaran. Especially padayon gihapon kita sa tuwang programa niya nagyudyo. Niya naglog mga po, panukad na po siya mo sa pagpangutan na. Ano yung programa ang tugpa? Kabag sa pangutan na gani. O ganihan na karon yo mga kapwa nato nga nag-text. Nagpadala sila mga pangutana. Gusto ko magbag-o kay adarit kaayo ko. Unsay maayong buhaton. O sa may matubag ni mo ni pangutana yo, paki-explain labyo. Gani! Sige na, kabaw ba ka? Dapat na ka magbago, ha? Labaw na kung huot, ha? Nasa inyo. O kasabot yo, nung huot. Huot na sila, sa sobra niyang pangadalit siguro, daghan na sa gipapuyo sila hambalay, basig niya, di na kaigo ba? Pignala ko kay, dako kayong balay na mo, napay balay sa babaw dito. Grabe po ka eh. O ganiya po po sa diyo, gikapoy na ko masakitan, no? Gusto na ko og tarong nga relasyon. Unsa man ang imong matubag po dani gihapon yo? Gisakitan ka. Nagmahal na saktan. Kumain sa McDo. McDo Hotel. Pero kabaw ba ka ha? Paminaw guys, bisan asa ka mo ito. Naagi mga tarantado. Mayo na lang niya ko para kanimo. Unsa mga klase nga tao yo? Kung naay tarantado ako, tara, ato ta dito. Sa asa man? McDo Hotel. Ayun ang mga kabuang ni Muyo. Ano yan pa last one? Samukan ko anang lalaki nga kusog kayo manunok. Nutok siguro niyo. Maglagot gyud ko anak nila. So may matubag nimo gihapon sa nini. Kabaw ba ka? Dapat ka magpasalamat sa tanaw kanila. Dapat pasalamatan ka. Gwapa, giday ka. Maong bahala na sila magtutok sa imuha. Sila bitang gapoy magnuwang. Sama ning si Kono, si Flores 5. Lami kayo tutukan. Pero basinyag masuko, suko-suko ka sa kuwap. Tanya ka na ko, anong lain mga kamanutok? Ikaw, ano, lain ang pagkatutukan. Da. Dahil na gudahan na 7:30 na. Live tagi hapon karong kapwa, no? Okay, din mga previews po sad nga mga videos nga to ang ma-save sa Facebook. Pwede ninyo nga tanahon na lang po sad mga kapwa. Kaya di na to diretso og or mapadayon sa pag tawag niyo, si tawag niyo. Sa tawag doon, sa may tawag doon. Kini mapadayon ba sa pagpadaga ng video nato sa Facebook streaming. Labaw na ni Liota Jeremiah. Great ko sa Qatar. Mayong gabi niyo diha karon bugno kay diha sa Qatar karon paggabi no. Lain po kayo doon, bisag init. Kayo pag adlaw, paggabi, init po dahil nakonsaw na lang. Bitaw nang lain jud kayo. Nindot gihapon sa pag yan ang panahon bugnaw-bugnaw. Pag bugnaw-bugnaw, lami kayo gano'n sa balas. Dahil
presenta ako ang inyong ako boss kay Galang kanunay nagpo-boss kaya ang lamihan to aso boss. Ito po yung DJ Mike Kiling, kauban ako ang sparring partner. Ikaw ang iyong pulaba, playboy! Ikaw si Eloy Tanya! Gani! Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never